guys, Inday Vlogs. What's up guys? Don't forget to subscribe and to channel and share. Thank you. So magpakaon na dahil tayo isda, no? Sakto sa mga butagilay. So mamitik ba ni guys? Oy, kuning gipakaon ako ni guys. Bago pa ko nakamata karon guys. Bago pa jud ko nakamata. Ganiya, niingon si Papa, nakita na siya gaon. Di akong gianhi guys. So, kung awa ninyo guys. So, piti kayo guys, no? Muna akong yuntawon guys. Makuanan majuntaan ni guys. Kanang malingaw. Update ni Inday Vlogs guys. Sa iyang isdaan. Muna iyang kalingawan guys. Oh. Naglutaw-lutaw naghapon. Muna akong ganahan. Naglutaw-lutaw naghapon. Basta nwanay ka pagkaon. Sumaday ni guys, no? Kuwang pa man siguro na, kuwang. Kuwang pa siguro niya pa. O, puli o. Ay. Puli. Diri, butang. Kato dahil ikatag, guys. Tanawan ninyo, guys. Sana dahil mga zoom, guys, oh. Kalawa, guys. Nangita ni... Ayun, patyan ng zoom papahaki. Nangita biya ni kwarta. Hoy! Stilan, di lang ta manarbaho ang som na lipapangita og kwarta. Diin man kaan ang istorya habak sa may nag-ingon si Muha, di mo kakasuon ana. Oh, wala. Tarong nga. Kay og mo na ang som mo nangitag kwarta, diin lang ta manarbaho ani. Ang som na lang ito padaghanon.